Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ni anatas ikawalo nga adlaw sa atong pagnobina ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. O naot-unta nga nag-anam ligon ang atong pagtuo diha sa atong pagsigi o pamalandong sa kinabuhi nga angayng puy-an alang sa pagpahaom nganha sa kinabuhi sa bahal nga santos nga bata si Santo Niño. Iampo nato ang tibuok kalibutan labi na ang atong mga leaders na magpakita unta sa mga hiyas nga Diosnon dili sa mga tawhanon labi na gyud sa mga yawanon nga mga kinaiya sa pagdumala sa katawhan labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sila sa tinuod nga kaayuhan sa kinabuhi labi na ang kalinaw ug kahusay sa ilang mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agihanan lahos sa tabil, sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Duna kita'y usa ka gabhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa mamanitudong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo uban sa kasing-kasing nga nahinluan gikan sa konsensya nga sad-an sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabilin kitang maligon sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili na tuundangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban.
Hinunua, magdasigay kita, labi na kayo nasayod kamo, nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, mahitabo bagod nga may tao nga magdagkot og suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katri. Dili ba iya kining ibutang sa tungtunganan?
Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Kunduna kamoy dalunggan, pamati kamo. Ug si Jesus miingon usab kanila, matngonin ninyo ang inyong madungog, ang mga lagda na inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa kahigpit. Ang tao nga may iya ng daan, hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mubo ra ning atong Ebanghelyo pero daghan kayog unod, daghan kayog tagmapilian para pagpamalandong. Ang usa lang sa akong pamalandungan niini kaning pag-ingon nga ang lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa kahigpit, mas istrikto pa. Di ba kusog magkaitang hukom no, judge dayon ta. Muna nga matnguna na nato kay ibalik din as Ginoo nato ang ato bang measure, ang atong pagsukod sa atong isig katao, ibalik sad na sa Ginoo nganhi nato kung kita na sa iyang sukdon. Mabutan na mo komedya ko nga kung ang imong silingan, imong gipiit ang iyang agianan nga di na siya hapit kaagi kay gikural gid nimo maayo imong yuta nya, ang pikas pud nangural pud siyang yuta, inig-abot na natos langit, kanang imong kural mausa na iyang iali didto sa imong agianan padong sa langit nya, mas higpit ba kanang mas istrikto sa ato pa kung 1 meter imong gihatag allowance, igabot dito half meter na lang nya. Mahibong unya ka nganong ang color sa giali nga kural pareha magisamo, hasta ang style gigamit ra des Ginoo nga nimo ang imo sang gigamit sa imong isig katao. Gilingya imong tupad ing nadakog agianan inyong silingan na luagra agianan niya. Oh. Nya kana sa koral-koral na ari na sa tas batasan. Kana bitang dali kay tang unsa na istrikto ra kaayo ta sa paghatag og pasaylo sa atong isig katao. Katulo ra gyud, katulo ra inig abot nagkatulog piti na kanako. Ano? Zawan. Naamo ang batasana? Oh, ibalik sa nas Ginoo nga hinato. Tagaan sa taniya og grabe nga istrikto nga paghukom mo nang kining amahan namo naa na dihay gibutang pasaylo ami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Ilain na sang lingi sa imong tupad ing nakapila ka mo pasaylo, mutan abay nakapila man kang pasaylo na niya timan gyud nga ang imong paghatag og sukod sa pagpasaylo sa imong isig katao nga parihasad nato makasasala, mausad na ang ihatag sa Ginoo nato. Para bitaw anang nahitabo ron ni kusog kabantay mo sa mga balita ni uso na sad ning patay pinatyanay niya kasagaran gyud nga hinungdan sa patay drugas. Muna kining atong gobyerno, ato mga leaders, di gini sila kapamakak, diha man ko'y nadunggan ngayon ni minus kuno ang kaso sa drugas ikumparar sa niaging administrasyon, di gyud kumtuo ana.
Kay karon nibalik yun. Dito lang katong nahitabo sa Naga o sa tos mga hitabo nga ang amahan, ang kapuyo nipatay sa iyang asawa-asawa, gipatay pag yung iyang duha ka anak tungod gyapos drugas. Karon sa ato dinis liluan na sa toy na special balita na nasilaing gipatay drugas gyapon. Mga taxi drivers karon kulbaan na sa ken anasang tulis, mga stores, mga sari-sari stores, convenience stores, mga pawn shop na nasad ang tulis. Daghan na sa kog na dunggan, akyat bahay, gipanglungkab ilang balay. Naana na ron. Labi na nga gawas nga lisod na kayo tas panginabuhi, pabahaon pagining drugas. Nakaron, kung ikay maigo anang mga durugista, mupasaylo ka dili. Tubag. Hoy. Sa ni Spader no pasamuton man siguro drugas. Di na magita kalikay ani kay mura magway gihimo ang atong balaod karon, mura magni anam hinuog kuyanap og kitay maigo kay naana man gyud na. Unsa man? Mopasaylo ka o dili? Ngay nangutana nako pader kung ang imong anak mo'y gi-rape o gipatay, di nimo ipapriso, imong pasayloon. Nangutana nako ba? Pero dili ni karon kaniadto pa ni katong kusog sad gayog yun ning pinatyanay nya niingon dayon ko kung imong gamiton ang Diyos nung pamaagi, ipapriso siya tungod sa imong paghigugma niya. Prisuha siya tungod kay nahigugma kaniya, dili tungod kay naglagot kaniya. Mo na ipamaagis Ginoo, ipapriso ang nakasa, ipasiluti ang nakasa tungod kay nahigugma kaniya. Kamao mo na. Dili. Ako di sa ko kamao. Sa unang pagbasa, ang Ginoo ni anhis kalibutan aron paghatag nato og kaluwasan. Unsay iyang gigamit? Ang iyang lawas matud pa nagpakamatay siya. Unya tungod kuno ani nga ang iyang lawas nagpakamatay, ang balaang lawas ni Santo Niño gigamit niya aron magpakamatay aron ta maluwas. Kitang tanan do na natay access ni ining gitawag og labing balaan nga dapit, the holiness of God, ug unsa may iyang gihatag nato kining sakramento. Kining mga sakramento ba mao ni ang makapahimo natong balaan. Nya unsaon man nimo pagpapriso sa imong katong nakasa nimo, unsaon nimo siya pagsilot nga wa kay sala? Unsaon man? Imo sa siyang pasayloon. Ang iyang sala ba imong pasayloon? Kana bang musugot ka bisag iya pa kang patyon? Di ba? Gipatay imong anak, gi-rape, ingna dayon pasayloon ti kadong bisag ako pa imong isunod og patay, okay ra ginanako. Pero kining imong gibuhat di gyud ko ni tugutan nga dili nako pasilutan. Mo na kay ang silot aning imong gibuhat bilanggo man, mabilanggo gyud ka. Pero gipasaylo na ti ka. Haron iniglaya nimo og imo kong isunod og patay, okay ra gyud. Ano? Saan? Okay mo anang pagkaistorya ha? Nya ayaw ka balaka kay og mapriso na ka, sugo masanas Ginoo nga nabilanggo ko imo kong giduaw, pagaduawon ti ka didto aron unsay imong panginahanglan basin pag naa koy ikatabang. Di ba? Okay mo ana?
Hoy. Niya moingon din siya, "Saylo ajud ko ma'am, saylo ako sir." Saon man gud na influensya jud ko atos drugas. Grabe gyud ang akong pagka-influensya. Mo may nahitabo karon kanang nipatay sa iyang anak, dahilak-hilak naman. Tungod lagi kay naulian na siya. Kay kanang manggong nakasala, ang nakasala, biktima ra na siya siyawa. Biktima sa sala. Sama anang mangawat, inana. Gibutangan magdrugas, na biktima in tao sa drugas. Niya kung nangawat, nanulis, ngawasan makadrugs, biktima sa tumang kalisod, sa mga injustisyas katilingban nga. Tungod aning injustisya, labi na gining korupsyon, grabing korupsyon, daghan ang naglisod. Niya mo, tawag na lang tanang word ba nga, kapit patalim. Maahat na lagpang lungkab sa iyang silingan para mabuhi. Kay tungod purti na yung lisura na taktak sa trabaho, niya mahal kayong palitonon, wasay muhatag og trabaho, may pagtulison. Manabla ba? Na biktima sa sitwasyon. Niya ang uban sad, pasuyupog drugs, kaya namaligya sa drugs. Ala, biktima na sad. Na biktima na gani na, imo pag yung silutan o personal nga kulata, samot na gyud na siya kabiktima. Gitawag na siya sa balaod, bugo-bugo sa kunang balaod, pero mo tingali na gitawag og double jeopardy. Kanabang siya pa'y gisilutan, punan pag inimog silot. Nabiktima na gud siya. Imo pag yung biktima ho. Pero pwede raging ipapriso out of love. Kanasang imong bana pananglitan o imong asawa nangabit. Anak baron, unsa may buhaton nimo, pwede ra gyud kag moingon dili na tika dinhi papuyon sa balay kay nahigugma ko nimo. Ana. Aron di na ka maglibog, pwede ra gyud kag adto na ka mopuyo sa imong kabit. Unya kun makaamgo na ka nga sayop imong gibuhat, ni aragyod ko dinhi naghuwat nimo. Di ba? Anong lisod-lisoron man ginanimo? Anong pugson man nimong puyo sa inyo niya? Sigihan nimong yaw-yaw, sigag yaw-yaw. Ayaw na lang. Dito na papuyas iyang kabit. Pero sa ari siya nga ni arako. Kung makaamgo na ka, balik lang niya. I can wait forever. Ano? Anawa, di ba? Ang imong bana o ang imong asawa, magsige ng salamat ha, arin ako, bye-bye, love you. Nya ikaw gaagas imong luha mo ana sa ga, take care. Sa inyong paminaw, magdugay ka to siya dito siyang kabit. Sa inyo bang paminaw ba magdugay to siyang kabit? Di gyud kay ngano man sala man to, nya kanang sala mubunga man ginagkalisdanan. Doon na man gyud kalisdanan nga epekto sa sala. Iniglisod na siyang kinabuhi dito. Ang una gyud musuot siyang una-una, mubalik ko sa amo. Total gahuwat man to dito ang akong asawa o ang akong bana. Mangayo kog pasaylo. Nibunga na ang akong kabuang. Moana man na. Pero ingno nimo ikang buanga ka di na nimo buanga blayas ni buanga ka nagyug balik ripat yung tigib kang buanga ka. Amo na igabot dito naglisod siya. Aksyon ta siya kun ahona nga mobalik agoy patyon sa koditos panuway dako. Mangita na lang sa siya lain mo na magsige na lang siya takli-takli sa lain-laing mga sala. Kakuha na mo. Nya buhato na ninyo. Muna si Santo Niño gihatag niya nato ang tanan nga kahigayunan. Muna sa atong ebanghelyo karon nga niingon kun ang inyong suga nga dagkutan ayaw ibutang sa ilawom sa tungtunganan. Unsa maning mga sugaa gikan gyapon sa sakramento atong nadawat ang kapasayloan sa atong mga sala. Ang kabalaan ato ginang ipakita.
Nya unsaon pagpakita pinaagi gyud gugma. Muna tanan natong buhaton pinasubay gyud gugma. Karon bitaw karong Sabado mao naman ang atong pista nya dako-dako patag bayronon kay wa man kayo mo mahigugma, wa man kayo mamalit og slat. Ang atong Santo Niño's healing gifts na pa may mga 12,000 nga wa pa mahalin tag 100 pesos ra man ni siya. Basin kamong nakadungog territorial og online, basig magsige ra mog ingon, manamang kog palit. Ang uban na sad mo imong palit katong wa pa kapalit. Nga ginana ba naman ta nang batasana. So mura na imong sukdanan. Mura na imong sukdanan sa pagpalit. Pero napago kay daghang ikapalit gud, pila ra gud ang 100 pesos. Napago kay daghan. Pero sige lang uban lang sa danay o pa man sila kapalit. Isipan kay ta ba? Isipan magsige tag sukod ang atong lihok ibasi nato sa uban. Ako lay sige palit kani sa father no. Ya ginang balik-balikon mo pa sige tagpalit, sige pataghog, kulikta. Ya kita lang yapon mo ipapaliton. Ang uban nasad. Nang uban diyang wa kapalit. Mo nasad na. Ana man tano. Nakaron kinsa may alkanse, ang nipalit o ang wa mo palit. Hoy. Dayon mating, ngigagod kansi na ko no, ako lay sige hatag da simbahan kanang uban wa gyud mo hatag kansi ko kinsa maroy alkanse ang nipalit og slat o ang wa mo palit. Ambot kumbinsido baka ba ang akong nadunggan ang wa mo palit sakto ha mo inyong tubag puy puy ba naaman taroy mga 200 sa ako lang isip na sa social media sa ato lang YouTube channel na ay 218,000 ka-subscribers pasabot nagsunod pero di man natanan gyud ning subscribe lang na pero di man na mo tan-aw kasagaran siya na ganang 218 bisag na alay 1/4 ana 1/4 ba nga mo palit karong adlaw pila may 1/4 sa 218 lisod man kay mo kwenta mga 54,000 sinan kag mo palit rog 12,000 ragod ang atong kaning kuwang unya 54,000 ang mo palit karong adlaw tag 100 pesos hurot dayon ay pero tungod lagi kay ang atong kahayag ang grasya na atong nadawat ato mang sukod-sukuran lang inig paambit mao nang maglisod ta ato lang sa nang dawaton pero lipay bi ako kay naa sa ni appeal sa atong kaning challenge di ba naman ta ato special challenge no nga minimum maximum og extreme. Ang minimum 900, ang extreme, ang maximum 5,400, ang extreme kay 16,000. So ang atong minimum niabot nag 96, ang atong maximum niabot og 4, ang atong extreme 3. Pakbaka na to. Salamat kayo. Kayaw lang ko anang minimum pa din, ay lang ko anang maximum o kanang extreme, adto lang ko regular. Unsa may regular? 100 pesos ang atong is in HG. Kanaragod, karon na ng Sabado. So karon, hangtod karong Sabado, maningkamo ta, kitang ni ila, nga di na to limit-limitan o sukod kining atong pagtabang. Suway ko no ninyo. Palit lang mo ko sa kaslat. Di pa lang open akong GCash. Pero mo open man ni karong Sabado kay February 1 naman. Alam, it takes lang na GCash. Dali ra kaya na Dili lang ni sa kwarta. Ang point na ko din ang atong paghatag ngadto sa katilingban, matud pas unang pagbasa, pagdasigay mo
nga magpundok, magkahiusa mo. Pagdasigay mo nga magkapundok kanunay. Mauni atong pagpakighiusa. Kamong mga online parishioners o kitang territorial parishioners, magpundok ta. Unsaon pagpundok, dili mahimong magpundok tang way gasto. Kinilang atong preparasyon sa atong sinulog karon. Sobra ni 2 million ang atong gasto ani. Pero ngano mo gasto mo tag-ingon ana para lang ana, dili oy. Kung magpundok lang ta para magsayaw-sayaw diha, nga wa na tay laing tumong, way kapuslanan. Ang tumong nato mas masuod ta ni Santo Niño. Mo bitaw ang atong tema karon, sinulog to Santo Niño, a sure way to achieve pilgrims of hope. Nga kining atong pagsinulog, kining atong pagampo para ni Santo Niño o ngadto ni Santo Niño, mauni ang sigurong agianan aron ta magkahiusa diha sa paglaom. Kana bang mabuhi ang atong paglaom, musilaob pagbalik ang siga sa atong paglaom. Kana bitang kahoy, maglungag tag kahoy no, nga magluto ta niya atong isugnod kahoy. Unsa may buhaton ana? Tiponon o buwagon? Bright kay musta nan tiponon. So kadto mga nanagsiga nga mga kaning tumoy sa kahoy, og imo tong tiponon musilaob na, musiga. Pero imo na silang buwagon tagsa-tagsa, ang sa may mahitabo, mapawong. Lingi ay mong tupad. Ing na makigtipon ka nako, ing na kano. Na makigrupo ka nako. Mao na karong Sabado musilaob unta ang kalipay diha sa atong pagsinulog. Ako nalingaw gani ko sa atong mga 5 ka barangays, at least na ako'y duha nga naobserbahan, labi na ni dinhi sa ato San Vicente, mausan natin nga gibotos uban. Hapit na sila dili mamahuway og practice. Sige yung practice. Ilang gipasilaob niya. Grupo sila. Grupo ba? Dili ingong usa lang ka tawo ga practice para ani karong Sabado. Grupo sila. Apil pang kapitan, way tulganay, way pahuwayay. Gamay ra kay itong premyo. Ang amount ba gamay kayo. Ang ilang effort murag times 10 ang atong premyo or times 20 ang atong premyo. Praise the Lord, pakpakan nato sila. Tinuod gyud na kay kanang inyong effort nga gispend para mo silaob kining atong pagahimuon rong sinulog showdown in honor to Santo Niño dinis atong parokya. Maunay mo premyo ninyo. Mausad na ang sukod nga ihatag sa Ginoo nga grasya padong ninyo kamong naghago. Congratulations ang daan. Mga pildi manggid mo dinhi, na manggid mo daog na asay mapildi, pero pulos man mo mudaog kay naa man tay 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th place. Di ba? Maka-place gid mong tanan. Ingka ayaw sad pa diro 5th good me di sa to pa ikalima sad me di mura ra kami migwa ka place. Naka-place mo sa bahandi sa Ginoo. Naka-place na mo. Nya kanang wa gyud mo palit og slot, wa sad mo sayaw. Igo ra mo tan-aw, nyag na snacks ihatag mo ilog pa dito. Unsa may dangatan ana nila? Wa na sila i-place. Wa gyud na sila i-place. Di na sila ka-place. Pero kamong ni sayaw, kamong ni hatag, kamong ni preparar dinhi, naka-place na mo in the heart of Santo Niño. Mo na siya. Mingaw man. Sige, manindog na ta. Novena alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma.
Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuo nato kining santos nga nobina alang ni Senyor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikawalong adlaw. O Jesus nga magialamon o yamot nga gipadala mo ang nahaunang mga pari nganhi sa Pilipinas sa pagtudlo sa mga tao sa imong santos nga ebanghelyo aron ilhon og daygon ikaw nilang tanan. Nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga kerubines nga gihatagan mo og kaalam sa pag-ila ug pagdaig sa imong kahitasan. Nangamuyo kami kanimo nga hatagan mo kaming tanan ug kaalam sa pag-ila ug pag-alagad kanimo aron daygo namo ang imong kaluoy niining kinabuhi ug sa walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Senyor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindo. Sa matag pagampo ang inyong itubag, O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong dakong kahayag nga magsiga diha sa kangit-ngit niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, musiga, isip, bidlisyo sa paglaom diha sa kinabuhi sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang Kristiyano, mahisama sa kahayag tumoy sa bukid nga maoy mutultol sa katawhan sa ilang pagpanaw ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug mga pinasagdan padayong mulaom tungod sa kahayag sa mga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Nga ang atong mga minahal nga nanaguna kanato, madanagan na sa kahayag nga walay pagkapalong, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, pamatia ang among pagampo. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuturan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos.
hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga pasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo nining novena pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Batubalani sa guma, sadang tao palangga. Batubalani sa guma, sadang tao palangga. Batubalani sa guma, sadang tao palangga. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Dangayong kami kanimo, ngao matahumong larawan, sa sulod sa kalagnaon, makahimong puluyanan, kaysa ginahanglan ikaw among dalampan. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Dios ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagibaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Diyos sa kahuman,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, huwag ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpuput,
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang kahugan, himayan, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Adlaw sa kinabuhi, manglabay, mahimong tuwing. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag adlaw, matag tuwing. Unsa ang kinabuhi, kunwang imong pagbulig. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag adlaw, matag tuwing. Santo ninyo kalipay kasakit, kawanong kadunan, kadaugan, kapildihan. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan. Ayaw itugot nga ako mahisalaan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Pero mag-agad sad ni sa atong pagsunod sa kabalaan sa Dios, labi na sa atong paghigugma sa atong isig katao. Salamat sa nahigugma nato ug mialagad nato karon. Labi na gyud ang atong mga pilgrims, ang atong Cofradia de San Vicente Ferrer, ang atong singer si Brad Rene Montecalvo, ang atong salmista, atong kantor si Sister Alicia Mondrano, ang atong lectors sila Sister Ruth Alibio o si Sister Rowena Gukong. O ang tanan nga ni offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila Mr. Nimisio and Mrs. Alfia Pitogo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon mao na ang atong katapusang motorcade sa pagbisita sa mga kapilya. Ang mga kapilya nga bisitahon karong hapon or karong gabi inighuman sa alas 6 nga misa mao ang kapilya sa Tinago, sa Bas, Villa Lorena Dos, ang mutog na ba ang proper, nabay giandam ang proper. O pa man mo'y kapilya, o pa mo'y kuan. Atong o pa man kita kuang kapilya pero basigwa ni ang proper niya ang Sasing Compound o ang Corba Chapel. So ato niya ning kuanon duyugan niya advance lang nga pahibalo nga ini ka 31 mao ang atong grand motorcade. Obligatory nga mokuyog niini ang atong mga chapels magdamos inyong patron ug sa atong Santo Niño. So ang atong misa dinhi alas 6 gyapon sa gabi nya mosunod dayon ang grand motorcade libot sa atong prosesyonan akaning motorkidanan dahil sa atong teritoryo. Nya ini ka February 1 atong pista na gyud alas 4:45 buntag mao na ang atong Biblical Rosary nya first Fiesta Mass alas 6 sa buntag. Inaton ta madaghan-daghan ang mutambo nga mga organizations. Unya ini ka kuan hapon alauna imidya ang atong high mass, ika-alas 3 atong prosesyon ug ang street dancing competition sa atong 5 contingents. Nya ika-alas 6 mao diha ang grand kanay ganing showdown sa atong mga contingents 5 ka contingents taga Barangay San Vicente, Santa Cruz, Tabla, Lataban o San Roque nga mga contingents. Nya inighuman dinhi sa misas buntag siguro mga alas 10 wala nay mo parking nga sakyanan dinhi sa atong lugar hasta dire kay gamito na siya sa atong mga contingents o sa mga tao. So drop off na lang dinhi nya adto dito dapit sa may Woodlands tapos may dapit sa may Lataban ang sada kanang Arcilo ug nga rin dapita na may i-designate nga mga lugar sa atong mga tanod sa mga para sa parkinganan. Ang dinhi drop off na lang para di ta mahasol. Mag-standby sa tingay dinhi ang medics, ang sakyanas mga pulis para mo bantay sa atong kalihukan. So ato ning yampo nga magmalampuson nya ang atong prosesyon ang maguna ang atong police patrol car sundan sa mga serialis dayon ang drum and bugle nya human sa drum and bugle ang kaning mga organizations nga magdamog mga placards na natay giandam mga placards ang mga organizations o ministries niya dayon ang karo ni Santo Niño niya sundan dayon sa kaning mga katauhan panguluhan sa atong mga chapels federation niya mga tao human ana mao dayon ang mga contingents magsunod sad sila. So ato sang
limpyuhan. Ako lang hangyo, no? Ato mga tanod, limpyuhan nato ang atong prosesyonan, nga waon tayo mo parking sa karsada, kay aron dili kay tamahuot. Gikan dinhi, ari taagi diri sa may, ani siguro taagi, nya padong sa barangay hall, nya liko ngadto sa padong sa na dia, Purok. Dia ba marikit Purok 2 ngadto padong sa Sambag, nya padong Riscogon, Korba, nya balik dinhi. So ato lang yung limpyuhan sa mga parking, bisag mga motor, ipasod lang osa sa ilag yung mga kuan. Haron ang karsada limpyo, nya kamusang na ang magian, butangisad nyo mga decorations kanang gold and red. Ang inyong mga balay o ang inyong mga kilid sa karsada, butangin ninyo niya mga kandila nga ibutang. Nindot sa to katong na mga images. O naasad mo yung mga altars, maayosad nga inyo sang isit up diha sa kilids daan, aron inigagi sa prosesyon, igagi sa mga contingents, mura sa gyud og niduyog mo sa atong festivities. So gikan dinhi ngadto tuyok, mas maayo gyud nga atong dekorasyonan. Nya ang atong update sa atong mga slots, salamat sa atong mga slotters, ang atong SBF DAG 49,649 ang atong halin, na pay 10,351 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Na ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang atong is in HG, mo ni atong paningkamutan nga mahurot unta in town, na natay 27,904 ka slots nga halin, na pay 12,096 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge, tag 2,500, 417 nasad ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Nya sa katong para sa kang Father Arnel nga simbahan dito sa sa may kolonya sa Our Lady of Remedios, 1,759 ang atong halin, na pay 10,241 ka slots nga tag 100 pesos haligi para ni Mama Mary or HPMM. Salamat kay mga slotters, ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Manindog data. Ang Ginoo anaa kaninyo, manasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Musinggit na sa tagkatulo, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Santo Niño. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan munta kamig luna, diha sa dugan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, kagihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, udaghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño,